Ba ako sa? Ako sa lagi na. Uli sa dito ako na. Unya na ka. Amang kasakwa. Hi, Kardong! Naa na pud mi! Kamo na pod, nagunsa naman pod mong diring duha. Siyempre, Kardong, dili man mahimutang ako ang money mintros dili nimo maugsukan sa imuhang bara. Ako pod, Kardong, dili pod ni mahimutang ni akong bulad ug dili nimo matangkog. Grabe na sad mo, oy, perti na gyud ang katula sa inyong bulad ug mani. Ay, Kardong, dili man ni katula ako ang mani. Kulang ra nig pagilok-gilok sa imuhang balanghoy. Ako pod, Kardong, dili man gud ni katula akong bulad. Presko pa man kayo ni. Kahiya jud ninyog mga batikulon oy, kapila taman mo giingnan nga wa ko nahangol sa inyong bulad ug mani. Unsa man diay imong gusto para sugton lang ko nimo? Ang akong gusto sa inyo ha, undangin ako ninyo pamisita. Dili lagi ko muundang, Kardong. Buhaton nako tanan bisag tilapan pa nako ng tunga sa imuhang tiil. Gahiya ba nimo, Kardong? Oy, mura ra bag dako na imong balanghoy. Wa ko'y labot og dako ba gid niya akong balanghoy o magamay, basta wa ko'y gusto sa inyo ha. Ako, Kardong, bisag gamay ng imuha, duhaton gihapon nako nakilab kaayo tika. Pahikap daw, Kardong, ug gamay ba na? Awa ra gud diha, taka ra man kag hikap-hikap sa iyaha. Ako ray dapat moikap anang iyaha. Sa kadagan nga pwede ninyo hikapon ang ako tinaguan pa gyud. Alangan nga mao man ay akong gusto gunitan kung gamay ba o dako. Unsa man jud ka, Kardong, lalaki ka o bayot? Tarong mo di ah, lalaki ko oy, dili ko bayot, tan-awa ra gud ang lawas nako, maskulado man gani kayo na. Mangutan ako sa imo ha, Kardong ba, og lalaki ba jud ka nakatilaw na kag preskong bulad? Preskong bulad? Wala pa ngano man. Ay, Kardong, kanang halang-halang og parat-parat na mani, nakatilaw na ka? Parparot nga mani. Wala pa pud. Ay, bantog ra nga wa kay gusto sa mua, pero Kardong, og makatilaw ka sa akong pinikas nga bulad, magpangita gyud ka. Ay, Kardong, ayaw gud ang iyahang bulad kay wa jud nay lami, Kardong. Diri ra ka sa kuang mani kay oras-orasan jud nini magpamulutan. Nganong ipatilaw man gyud ninyo na sa kuha nga dili man ko interesado ana. Dili man ni patilaw, Kardong, konsumo naman ni nimo. Hoy, Kardong, dili man ani mo pwede konsumuhon ng mani. Kaninoon akong bulad kay pwede nimo kilaon buntag udto hapon. Gusto jud ay mo nga sugton ta mo. Oo, Kardong, pero gusto na ako lang imong sugton. Hoy, paghilom diha, day, ako di ay nakagusto man pud ko sa iya ha. Dapat isa ra man iyang sugton kay isa ra man iyang alhom. O ako ganito kay ako may nakauna. Pataka ra man ka, magdepende ra man na sa iya ha. Mao gani no, ako gani iyang pilion no. Uli na dito sa inyo ha. Anong paulion man ko nimo? Sayang-sayang ra ko sa ako hago na ko diri ah, nya. Pabayaan ra na ko si Kardong sa imo ha. Unsaon pa lang na nimo diri ah? Alangan nga ako man jay sugton ana kay ako may nakauna sa iyang panguyab. Di man ka taga diri. Piday, taga diri ra ko, silingan ra mi didto ra sa babaw akong balay. Nya naman mi sa ilahang CR. Uy, paminaw sa mo ba? Mangutana ko sa inyo ha. Tinuod jud ka ha nga gusto ko ninyong duha. Oo, Kardong, kay gusto man ko makatilaw sa imong mushroom, bahala gamay. O sige, gusto gid mo nga sugton ta mo. Hatagi ko ninyog binuhi nga makatabang sa kuha diri sa sulod sa balay ug kinsay makadala sa inyo ha, maoy akong sugton. Ah, binuhi ra man di ay bisag karon dayon dalhon ako diri ah. Hulat ako ha. Bitaw, Kardong, binuhi, paghulat. O sige, lantawo na to og kinsa gid ka ha ang makadala sa ila ha. Pasalamat jud ko og madalhan ko nilag bahalag baka or kabaw ba diha. Malipay na jud ko. Mao na imo ha? Oh, mao ni ako ah. Unsa man na imo ang dala? Dili man na iro, itoy pa man na. Ito'y bitaw ni pero cute man pod. Sure jud ko nga mao ni pilion ni Kardong. Hoy day, dili jud mo dawat ana si Kardong kay panguog ilong niya nang gawas pa jud ang ngipon murag abredor. Kani kay sure jud siya ani kay nindot kaayo og balahibo niya dako pa jud kaayo. Ayun na sige yoyo diha, moadto na ta. Kardong! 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 Kardong, gawas na diha. Nanay mong gipangita nga binuhi. Naa diri ako ha, Kardong, dako kaayo. Kardong, dara akong iro. Oh, cute kaayo, Kardong. Dili lagi na siya ana, pango. Ayo lagi day kani lagi ang gusto ni Kardong kay gamay niya cute pa jud kaayo murag ako. Ako'y labot. Kardong, gawas na ba? Dali ara ba ninyo nakakuha oy? Oh. Unsa man na inyo ang mga dala? Di ba binuhi man nimo ang gusto, Kardong? Dara oh, sugtan ako kay naa naman ko'y dala. O bitaw, Kardong, di ba binuhi man imong ingon dara akong iro, Kardong. Oh, perting cute ah. Ayaw kog tuwa na, Kardong, oh, perting pangita na anang iyahang kuan kaon ra iyahang gusto ana. Uy, agtuwa na, Kardong, kay mas pangit na yang iro kay perting ang dako ah, murag siya. Ay, ayaw kog tuwa na, Kardong, kay oh, nindot kay balahibo. Makabantay ni sa imong balay, Kardong, ug malakaw ka. Ayog tuo jud ana niya, Kardong, mas tuohi ko kay oh, perting cute ta sa akong iro niya. Kuan pa jud kaayo. Kardong, arte kay na iyahang iro, Kardong. Dili na mo kaon og walay sudan. Uy, mukaon man gud ni Kardong bisag bulad lang. Ayaw. allergy na siya bulad. Wala gyud niya natuman na akong gipangayo nga binuhi ba. Unsay wala natuman nga binuhi man sa balay mo ang gipangayo? Dili jud na ko musugton karon ba. Dili iro ako ang pasabot nga ginapangayo. Ang akong ginapangayo sa inyo ha. Kabaw ba diya o baka? Ah, na ba day ka ba og baka nga makasulod sa balay? Ay dili ba ang akong gipangayo sa inyo kagaina, binuhi nga makatabang sa kuwa diri sa sulod sa balay. Dili ka nang iro nga ako na may hinuon mo buhi ana. Unsa? Makatabang sa balay? Kay nga na manghugas ba day ng baka? Bitaw, Kardong, kabalo ba day man laban ang kabaw? Ay sus, abi ninyo kaning baka og kabaw, mao na ako ang kargahan og tubig, kahoy, manghakot og lubid. Mao na akong pasabot nga makatabang diri sa akong sulod sa balay dili kay hatagan naman ninong kunyog iro diri nga akong palamunot. Unsa? Baka og kabaw kadako pud arang imong gipangayo. Unsaon man ni Kardong nga wala man may binuhi ana, kanira man yung iro. Awa na ko'y labot ana basta akong gusto, hatagan ko ninyog baka og kabaw ug dili nyo na mahatag, wa na mo'y pag-asa nga sugton ta mo. Ah, kaambisyoso pud nimo. Unsa na imo ang balanghoy gold? Aw dili nyo na mahatag sa kuwa, aw di gid mo katilaw sa akong balangoy, guwang na biya kay ni. Aw guwang naman day na nya ikadalo pa jud nimo. Dili pa baya ko sure og dako ba na og gamay.